Lapu-Lapu City Police miumol og Special Investigation Task Group nga maoy mututok sa investigasyon sa pagbanhig patay kang Mactan Barangay Councilor Zandro Augusto. Siluan mayroon din sa report. Negatibo sa swab test si Mactan Barangay Councilor Zandro Augusto apan posibleng ugma sa gabi pa siya mahaya sa iyang panimay kay gikinahanglan pang mapaubos sa autopsy ang iyang patayng lawas. Mato ni Police Major Jose Angelo Acupinpin, hepe sa Police Station 3, may nahinabi na silang duha ka mga saksi sa hitabo ug nakahipos na usab sila og mga CCTV footage gikan sa duha ka mga establishmento haduol sa crime scene. Gawa sa anggulo sa negosyo, lakip sa gitan-aw karon sa kapulisan ang posibilidad nga may kalambigitan usab gini sa politika o baka sa anggulong personal grudge sa mga tao nga nakabikil sa biktima. Nasa lagi filean og kaso sa una nga tao, but di sa nako disclose. So gitanaw lang po namo to siya nga basin possible possible motive. Actually all possible motives mangunman amo ang gikuan open gid mi tanan amo yung wala mi gikuan, wala pa mi gi-remove nga motive. Karong hapon, gikatakdang umulon sa Lapu-Lapu City Police ang Special Investigation Task Group nga mo'y mututok sa padayong investigasyon sa pagbanhig patay sa konsehal. Ang biktima anaa pa siyang unang termino isip barangay konsehal sa Mactan. Apan gihulagway siyang aktibo sa mga kalihukan sa barangay. Gani nakatambong pa siya sa gipahigayong Scuba Surero 2020 niadtong Sabado sa buntag sa wala pa nahitabo ang pagbanhig kaniya pagka alas 7 ni anang gabi. Aktibo kaayo siya sa iyang pagkakonsehal sa barangay. Siya mismo hands-on siya sa pag-apod-apod sa ayuda. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.